So, hiram mo na ko inyong mga igdulongog ha, sa pagpatalingog. Ato ning tabangan, kaya aron atong masabtan, mga igsoon, o kung sa gikinahalanan nato nga pagahimoon. Akong palikon ang atong scripture reading, nagingon dire, hinumdumi ang unang mga butang sa karaan. So, kani siya, sama ni siya, isgutanan, kani sama ni siya, si Adan og iba. Muna siyang part, karakter sa mga butang sa karaan. Kaya ako mo ang Diyos, ug wala na lain, ako mo ang Diyos, ug wala na lain niya sama kanako. Nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan. But pasabot, gikan sa sinugdan, iyang ipasundayag ang katapusan, pinaagi sa mga manalagna. Ang mga katapusan o malabot. Daghan kayo ang mga nagtuon ani mga igsoon, mahitungod ani katapusan. O gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo. So naapagyuday kami nga mga butang nga mga mahitabo pa. Nga nagaingon, ang akong tambag magapadayon. Lubot pasabot, kanang tambag niya, mga instruction, mga pagtudlo, or kani mga sugo, mga tulumanon, mga pamatasan, magapadayon yun na siya. Magapadayon. Og himuon ko ang tanan ko nga gikahimutan. Wala tayo mahimo. Programa gyud ay pag iyang gusto nga buhaton mga igsoon, kapinag iyang kalipay, iyag yung pagahimuon. Isayas 46 versikulo 9 ug 10. Sa labahin sa kasulatan nag-ingon dito nga dili ko pagalapason ang akong tugon para makuniktaan eh. Isayas 80 Salmo 89:34. Dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagailisdan ang mga butang nga migula sa akong mga ngabit. Fix gyud na. Walay amendments nga mahitabo. Dili ta mo dawat anang maingon nga ako naman na nailed on the cross. Wala na karon mga igsoon kay iyara na sa Israel. Dili ta mo tuo, ayo tuo kay sumala sa nasulat, dili gyud niya pagailisdan. Yang mga tugon. So karon, asa gipasukad ang atong paghinumdum? Asa ipasukad? Kung tinuod ba nga diha kang Adan o kang iba ipasukad? Deuteronomio 34 versikulo 7. Basa. O Deuteronomio 7:32. 7. Sige, basa. 32:7. Deuteronomio 32:7. Hinumduman mo ang mga adlaw sa kanhi. Hinumduman mo ang mga adlaw sa kanhi. Palandungan ninyo ang mga tuig sa daghang kaliwatan. Pangutana sa imong amahan, ug siya magapahayag kanimo sa imong mga ansyano, ug sila mag-ingon kanimo. Hinumduman mo ang mga adlaw sa kanhi. Katong ganina, ipahinumduman gyapon ang kakaraang panahon. Ang mga tuig sa mga tuig sa mga adlaw sa kanhi, daghang mga katuigan. Tuig sa daghang mga kaliwatan. Pangutana sa imong amahan ug siya magapahayag kanimo. Sa imong mga ansyano ug siya pag-ingon kanimo. So kaning mga ulitaw, di pa siguro na sila maobliga kay amahan may giingon dire. Pero katungay katungdanan sa iglesia, kinahanglan gyud ta magtuon mga igsoon kay si kita mo oy gihatagan o pahibalo nga kita mo iduulanan o kinahanglan niya naay mga pangutana. So dito ipasukad. Asa ipasukad? City 32. 32 City 30 City 4 32 siya. 32:4. Suma to? 4:32. Satuhat. Mahitungod sa mga panahon ng agi. Kana. Kay pangutana karon mahitungod sa mga panahon nga ming agi.
nga diha kaniadto kanimo sukad sa adlaw nga gibuhat sa adlaw ang tao sa ibabaw sa yuta. Ug gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa lain. Kung diha bay bisan unsang butang nga sama niining dakong butang kung hindunggan nga ingon niini. Pangutana. Kani murag lisod-lisod yun nga tema mga igsoon, pero kinahanglan nato kining sabton kay daghan na kaayong magtuon sa Biblia nga dinagko na kayang tema nga paghisgutan, pero ang chapter 1 ug ang chapter 2 Genesis wala pa ma-absorb kaayo. Sa ato nga mga pagsusi, pila ka pamaagi nga gibuhat sa Dios ang tao? Kaduha. Ha? Pila ka pamaagi gibuhat sa Dios ang tao? Na ba tayo idea ani kay kaligut-gutan ra pag nilang isgutanan eh. Ha? Ikaw, Faith. Pila man ka pamaagi gibuhat sa Dios ang tao? Duha. Giungol o katong pinaagi lang sa pulong sa Dios. Ang uban na dahil yun sila mudawat. Basahan na to. Is Genesis 1:26 o 27. Diretso na lang ta. Genesis 1:26 o sige. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa akong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. Nagibuhat niya lalaki o babae, gibuhat niya sila. Nayuban magpamatunan ni mga igsoon nya kani kunong lalaki Genesis 1:26 o 27 si Adan ni ug si Iba. Si Adan ug si Iba sa ilang pagpamatuod. Kay kanang 26 ug 27 wala may lain kung the following scriptures nga imong pagbasahon. Gideklara gyud diha nga si Adan mao gyud unang tao nga gibuhat sa Dios nga naay edad. Siya mo gipasihan sa history nga na siya edad. Karon dili sila muuyon nga sa panahon sa adlaw nga ipapahulay napay gibuhat ang Dios. Kay pagkatapos sa adlaw nga ikapito, pagkatapos sa adlaw nga ikaunong, pagkatapos sa isa kadlaw nga ikaunong, ang Dios pagka-ikapito wala na siya gihimo. Mo yun batana nga wala na siya gihimo. Ha? Inganang nahitabo mga igsoon. Mulay man siya sa ikapito kadlaw. Si Adan. Basa Genesis 2 versikulo 1 o 2. Genesis 2:1 o 2. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panahon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og may pahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo. Napa siya gibuhat sa ikapito wala na. Ha? Tapos mo na ikapito. O na siya gibuhat sa ikapito wala. Sa adlaw nga ikapito. Ato, gyud nga. Sige, Brother. Sige, ano tabangan eh? Napa siya gibuhat sa ikapito? Basahan daw na sa imong page. Genesis 2:1 o 2. Gikan sa tanan niya. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang himo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga iyang nahimo. Asa man napa siya gihimo wala na. Og sa ikapito, Napa kay natapos. Napa kay napa may natapos. Dapat kung moingon ta nga wala pay gibuhat ang Dios sa ikapito, ang statement unta tapos sa ikaunong kadlaw, ha? May pahulay ang Dios.
sa tanan niyang mga buhat. Buhat pasabot. Atong plastaron. Ito yung tabangan eh. Oo. Sa adlaw Kani, mao ni ikaunom. sa Dios. Ikaunom ni, unang babae, kani, kapito. O sa adlaw nga kapito natapos sa Dapat ang statement mga igsoon, diri unta. Pagtapos sa ikaunom, pahuway siya. kaadlaw, ni pahulay ang Dios sa tanan niyang mga Buhat. buhat. Klaro gyud ka sa ikapito wala sa gihimo. Ha? Ayun siya na. O sa adlaw nga ikapito natapos Oh. sa Dios. O, Buhat pasabot kung moingon ta nga sa adlaw nga ikapito natapos nisulod na siya diring dapita. natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Sa ato pa nasa gihimo. Nasa gihimo sa ikapito. Ang pangutana karon kinsa may iyang gihimo anang ikapito? Unsa iyang gibuhat? Ha? Brandap, karon pa kadungog ani Brandap? Sige ato ni siyang tabangan kaya sa libog pa yagid ni siya. Balik ko na to ang Genesis 1:26 ug 27 ug katong lalaki o babae unsay iyahang buluhaton. Lalaki o babae. Babay. Sa ikakuan ka adlaw na. Babae. Kano sa ni gibuhat ning lalaki o babae? Katulo maguro to bitaw. Ang lalaki o babae unsa iyang buluhaton? Basa balik. Buhato nato sama sa iyang dagway. 26, 27. Genesis 1:26 ug 27. Unsa po iyang pangsyon? Okay, balikan pa sa page. Sige. Og miingon ang Dios, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. Katapusan teksto basaha. Lalaki babae mangani dahil diha. O gibuhat sa Dios Sige. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. Katapusan yun na nga verse. Katapusan. Kapila ka adlaw. Sultihan dito kaayo mo. O gipangilanginan sila sa Dios ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo ug kun-on ninyo ang yuta ug magagahom kamo niini. Huwag nakita sa Diyos. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini kaayo ug dihay kahaponan ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Adlaw nga ikaunom gibuhat. Ano siya? Gibuhat siya adlaw nga ikaunom. Ang iyang trabaho mga igsoon, siya magabuot sa tanang ibabaw sa naong sa yuta. Tanan yun sa mga isda, mga mananap, mga langgam, katong gibuhat sa lilipay sa ikaunom. Gibuhat sa ikaupat o ikalima. Siya may gihatagan o katungod atong mo dominion. Mo dumala. Giingnan sila nga sumanay o dumaghan kamo. Punon ninyo ang naong sa yuta. Punon niya. Atong hatag ang comparison ha. Maunay sugo sa lalaki o sa babae. Sa babae. Sama sa iyang dagway. Sama sa iyang dagway. Kung may sama sa iyang dagway, sultihay na sila ba? kani sila nga mga winuhat, dili ni sila gikan sa apog. Dili ni sila gikan sa apog ha, pinagi lang sa pulong. Pa-consider nato ni sila nga posible nga parehas ni sila og nature sa mga anghel. Gibuhat sila og tritso. Adto ta sa kang Adan og sa kang Iba. Si Adan og si Iba mga igsoon, gibuhat siya pinaagi sa yuta. Si Adan mooy gikan sa yuta. Sa basa ta. Sa gosok ron si Iba. Genesis 2 versikulo 7. O mo liyo ba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Padayon na. O
O si Jehova nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden o gibutang niya dito ang tawo nga iyang giumol. Og nagpaturok si Jehova nga Dios og gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa itatanaw. Og maayo nga kalan-on. Ug ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman ug ang kahoy sa pag-ila sa maayog sa daotan. Oh, ibali. Diri sa ikapito, mga igsoon, ang pagbuhat sa kang Adan pinaagi sa pag-umol gikan sa abog. Sa ikapito, diri sa another na po niya pag-create sa tao kani. Si Adan. Onya, gikan kang Adan, tungod kay walay nakita nga kapari si Adan, kaparehas niya, gipahinanok siya sa Dios o gibuhat siya, ikuha sa kusog gikan Adan o nahimo siyang iba. Masulubon man si Adan kay nahimo siyang babae. O kani silang duha mga igsoon, gihatagan ni siya og buluhaton sa Dios nga sila mo'y mag-atiman sa tanaman sa Eden. Oh, tanaman sa Eden. Sila may atiman. Nagbuhat ang Dios og tanaman sa Eden. Diin ang tanaman sa Eden, na-create na tanan, nabuhat na tanan, nahimo naman kay gideklara naman sa Dios nga nabuhat niya ang tanan. Pero tungod kay naa siya special nga tawo nga mo'y subayan sa history sa Biblia, nagbuhat siya og usa ka tanaman nga dito niya gibutang ang tao. Special. Naghimo pud siya dito og mga mananap, mga tanom, mga mananap nga special gyud dito. Unya dito pud gibuhat sa Dios ang kahoy sa kinabuhi. Wala na niya buhatan ang kahoy sa kinabuhi gikan sa 1, 2, 3, 4, 5 hangtod sa ekonom kaadlaw. Di ba? Pagpatungha o tumungha ang balik ko basahan na to. Tugutan pa Tayo nang gawas pa na daghang kahoy sa kinabuhi. daghang kahoy sa kinabuhi. Oh, maingon. Special na ito sa naman. Di ba? Ito na special. Pag-iwan, tumungha. At atong basahan, atong maplastar. Say kayo, ginilibog man ni plastaron. Oh. Genesis 1:10. Basa sa Genesis 1:10. Pag-11. Og ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ingon ang Dios, magpaturok ang yuta og balili, talamnon nga magahatag og bini ug himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga, ingon sa ilang matang diin anaa kaniyang iyang bini sa ibabaw sa yuta. Ug nahimos kini. Dos. Busi. Og ang yuta nagpaturok og balilid, talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang, og mga kahoy nga nagahatag og bunga nga maoy binhi niini ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. 13. Og dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo. Mo na ni pagpaturok. Pero wala din nag-mention mga igsoon nga ang iyang pagpaturok ani naanay kahoy sa kinabuhi. Wala pa niya ang kahoy sa kinabuhi. Kaya kung na ang kahoy sa kinabuhi, pero tingdaghan ang kahoy sa kinabuhi kung mauhon. Nasabtan ba ninyo? Kagipaturok ka man ito niya. Oo. So, di ba? Ipaturok man to. Di mo gawas ng apel. Kaya katong kahoy sa kinabuhi, kahoy mabuto. Kay mo may ko ani study nga. Oo. Tanan dili mo. Oo, doon nga naman. Nahimo na ang tanan. Pag-abot kanina mo ini nahimo na ang tanan. Pabot sa Genesis 2, nahuman ang mga langit ug yuta sa panon kanila, nahimo ng tanan. Pero pag-abot sa chapter 2, nag-umol ang Dios. Giumol sa Dios. Giumol niya dito sa garden sa Eden. Naana ang Eden ha? Asa may una ang tanaman nga gibuhat sa Dios ang Eden. Ha? Ang tanaman. Wala pa ang tanaman. Ang Eden. Buhaton man ako ang May una ang tanaman o ang Eden? Eden. Ang Eden. Kaya dito pa man siya maghimo sa Eden. Dato, ang hinahinayo ang sakton. Ito maghimo ang tama. Asa may una? Kaya ang Eden, part naman na sa gihimo niyang special tanan. man siguro tong gipuy-an nila ni Adan ug Mao nga ni, special. Mao siya maghimo siya tanaman sa silangan. So maghimo pa, going pa naanang Eden nga lugar.
Butanganan na lang. O gihimo lang siya special para dito ibutang. Ang kanamagong tanaman sa Eden magud ako maguda. Ana magong porma ana kay na ay upat ka Bahin. suba. Upat ka suba ang tanaman sa Eden. Gamay na siya kaayo. Gamay na siya nga porsyon. Kunya kanin tanaman sa Eden, diha pa gyud siya nagbuhat sa silangan. Kani buhatan mo silangan ni kana sila. Dili pa gyud naghimo ang Dios. Dili dahol. Kaya man ako ang kanang lalaki babae, lahi po na lugar. Aw kan maabot na karon. Oo. Abot na sa Ang karon. kanang sa Eden mo nakang Adan. Oo, kana sa Eden, dili sila gibutang. Mo nang ningaw si Adan. Oo, dili siya gibutang. So wala man siya para. Siya magbuot sa tanan nga naa diri giubol tanan. Diha sa Eden. Sa kanira po. Iyahan ng teritoryo kay So kana siya gisaligan diha kasi mag-atiman. Siya matiman. Nakuha na ba nato? Kaning lalaki o babae katong tibuok yun isuko sila. Ato ni masabtan sa unahan mga igsoon. Ako sa Pino-Pino. Isuko ni sila, kamo sumanay og dumaghan kamo. Dili na si Iba ug si Adan ang Oh, lahi pod na sila. Dili na si Adan ug si Iba. Moabot ng panahon nga ang kaliwat ani mag-abot sila. Pareha karon nagira. Mag-abot sila. Oh, mag-abot sila. Abot ng gano'n. So nasabtan nato kamay mga igsoon. So dire kaning tanaman sa Eden, kaning dire portion silangan raman siya. Not the whole Eden yun. Naaman siya sa silangan. Dire silangan. Naadari ang kahoy sa ginabuhi. Sa taliwala. Tataliwala. Moingon ang uban, maura man ang istorya sa chapter 2 o chapter 1, Brad. Lahi ng Ha? lahi sa chapter 1. Oh, sa Brad Nor. Sige, sige, mga tanar at taron. O sige mo, tanan na mo. Kumano niya explain? Kuan sa? Explain sa? Ako sige, padayon Oh, ka. padayon sa kay Mamanong para. siya na ako niya. Oh, para masabta. Para mahuman siya nato niya, para mahuman. Linaw pa ano. Oo, para masabta. Basahon siya nato, unsay gipangbuhat sa Dios diya sa tanaman sa Eden. Ato sang buhaton. Ato sang sabton unsay gibuhat sa Dios ug unsay function ni Adan ug ni Eva nga gihatag sa Dios para ana nga tanaman. Ipadayon ta dire. 19 Genesis 2:19. Ako na lay basa. O giumol ni Jehova ang nga Dios gikan sa yuta ang tanan nga mamananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan ug sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghinganlan kanila. Ug ang tanan nga gihinganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi kana mao ngalan niini. O gihatagan ni Adam og mga ngalan ang tanan nga kahayupan ug mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mananap sa kapatagan apan alang kang Adam walay kaplagan nga katabang nga angay kaniya. Buot pasabot nagbuhat siya. Tanang giumol ani sulod ani kani. Pati hayop dahil no lang Oh. gawumol. Pinasakit. Kani di siguro kaning mga nahayop ani mga igsoon sa panahon niya wala pa makasala si Adan. O bisag nakasala na siya kay special man nga lugar. Ang mga mananap ani ang pagkaon puro sila herbivores. Dili sila mukaon o sama ang leon kaon ang iyang prey kuha na pod kanang mananap ra pod parehas. Kay kaning nga Eden mga igsoon nawala man ni karon gilubong man na. Gilubong man na. So ang function unsay gihatag sa Dios nga mga buluhaton sa tao ayang gihimo ani. Para makumpara nato ug unsa may gihatag nga buluhaton ani. Giumol po din na di ayang kuan no. Mga mananap di ay. Oh, diri sa diri nga Ang porsyon. diha sa Eden. Sa diri nga porsyon. Oo. Oh, Karon pa ko ano nakabalo ba? sige. Unsay ilang mga buluhaton? Ani ha? Adto ta sa Genesis 2:15. O gikuha ni Jehova nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman set aron kini iyang atimanon og bantayan. Mao iyang trabaho. Atimanon niya na sa sulod og bantayan. Samantalang katong gisugo diri mga igsoon pasanayon to padaghanon. Oh. Nakuha ba na to?
Balikod na to, balikod sa nato kay usa ta mo adto sa unahan para makunik na to. Tinuod nga naa gyud ay laing tao gawas nila. Sige.